What's up mga Bisaya? So, mag-unboxing na mi og orders. So, 1 week lang na may order nga 32. orders. So, nibalik ni mig online selling. Kay medyo ni-stop me because we're too busy. Busy sa eskwela Sa o school, sa exam. So, sa mga exam dahil kayo na so dugay-dugay na gid yung lag. So, gimingaw na gid mi ninyo. So, sige, mag-unboxing na ta. hope you enjoy guys. So, ano orders? Wait lang. First item, here. Second. Go ha. So, karita magsugod sa first, gamay. So may guys, mura na siya negosyo ba? Nasugod sa Kung, gamay. So, mo na siya. Murag 1 rin na siya kabuok sa sulod. So, pilit siya. Ayan. Nalif ato ang atong sealer para dili ang mga order. Who is the lucky? Who is the lucky? The lucky one. So, this is the tumbler. So, nag-isi, sorry po. So, let's see kung sakto ba ang color. Nabali pa dyan. Bali guys. Sinsya na kayo. Ay, bali pagkabutang ni Sealer. Oy, white. Bakit white? Sabi ko green. Ano white? Ano white? Ikaw ha? Ano man eh? Bad ka ha? Ano sa tingin ha? Sa YouTube pod order na po ha? Magin niya akong kaano basta mabalik ko kan. So, second. Chicken guys kenneth. Ang pinaka Ano siya? Ay! Stay put. So, sakto siya. Okay. Wait lang. Pumutang sila na ako. Kenneth, sakto. Sakto siya. Okay. Ano? Okay, pink. Okay. And then, What's this? Ikaw. Akalo. Bakit black? ito yung good. Ay, sakto di ay. Bali day siya, sorry. Bali-bali man good ni. Sige, okay. Bakit black? Madilim. Oh, basta mo like. Kung saan mo na? Bitay sa pan. Bitay. Okay. Ito siya, yellow. Doon ka yellow ba? Sakto. Yellow, white. Ito mo ito. Oh, naman. Tag. Beltin. Sakto, bag. Blue. Sakto, blue. Blue. Okay. And then, black. Sila ka black, ana. Isa. Tulo? Isa other. First na blue. Second, green. Ano daw? Isa lang green. Isa ka green. Sige. And then, sakto siya last. But not only. Ang eco bag ba nito ni? Okay. So, proceed nito sa third, box. Murag bukat-bukat bini guys. So, ito na nga yan guys. Ang wala na fail kay na. Ang tanan sakto ang gipada sa atong sealer. So, wait, tinawa sa app nabot. Sakto na siya, okay. Anisat. Atong gipang sealer na pictures. So, let's see. Okay. Pila ani? Isa. Asa ka bag. Sa kabag.
Slim bag. Slim bag si mong ate. This one. Kamayi ata na. Aba, ito. And then this one. Ano, belt bag ata siya. Belt bag. Belt bag. Eh? Ah, dala. Pero, belt bag. Pila lang. Basta laro to sa lista. Pila ka belt bag na diya. Duha lang. Ala, na nga belt bag na. Pareha lang. Apa na yun? Isa, sakto. This one. Wala. Sakto. Tunay. Sakto. Black. Saan yung... Ah, okay. Kang Joy ata ni. Sakto brown. This one, leggings. Leggings, tara. Gray. Gray ba ni? Great. Gray? Oh, gray. Mura green. So, chanelas. Okay, sakto. Dako siya, no? Bugat. Sakto, Mo din, no? Bugat. Sakto ang slippers. Kanina gray. Upat ka gray. Ganito. 1, 2, 3, 4. And then, ang black pila. Yung black. Upat ka black. 1, 2, 3, 4. Ha? Upat. Nalibog ko, Diyos ko. Sakto ra. Nalibog. Dihap. Ha? Sakto ra bitaw 4. Saan sa ba? Upat ka gray. Huh? Usa. Di na mauuwi. Di, guys. Sarap. Puram nag-marble. Marble dahil. Ano? There. Sorry guys, nalibat ko And then green. Isa rin niya siya ka-green. Men's green. And then last but not the least. Wow! Nice one. No? Ang gusto. So, let's see guys. So, mo niya among mga na-receive na orders. Woo! Kadaghan. So, nani na siya pag, ano na mo guys, sa kalisod nga, mag-resealer gyud. So, dapat, dili gyud na to, dapat dahil respeto na to mga resealer, dili dapat na to ingon-ingon nga mga batig istorya, like, bati ang product. So, kani nga product, dili nigi ka na mo, sugi ka niya sa mong sealer. So, dili kami nag-create, igura kami na maligya. So, hopefully guys, na-appreciate ninyo ang pagka-sealer na mo. Hope maganahan mo. So, ang mong gamitin na plastic guy is kani. May And then nakawatan nga, we thank have you. we have stickers and then the receipt. So let's do guys. Yeah. Pangaon. Oh.
ta. So tara guys. Medyo Medyo dagan-dagan dyan siya. Medyo gamay. 32 orders ni siya. 32 pieces. Mga order nila tanan. So guys, dali lang ikuto. Don't forget to Like, comment, and share. and don't forget to click the notification bell for more videos below. Below. Bye! You enjoy guys.